Naa pa babaw. Naa bila sa ubos. Eh, paspasitay, paspasitay. Nya. Dili, di ka manghilot ka ha. Di na sa ko musugot ato, magbalik-balik ka ng mga batanon gyud, di ko musugot. Unsa? Ibig asa ra ka gunit. Unsam tangka, unsam day. Hilot. Ag asa kung asa ang gi napiang. Mao gitoy igon. Eh, bisag asa din wa ako wa koy kanang pangalan ni. Hustisya. Mura imo ra jud ang gamit imong pagkabuta-buta, nagpabuta-buta ra guro kalab. Unsa man taon ka nang pabuta-buta boy. Kita gyud kay baw jud kanako nga wala ko kita ang unsa may kung kay ko kay baw nga nag-orange ka. Unsa man Wa taon? jud ka kabalo di ay. Oh. Buta gid ay ka. Mao gani. Ay, pag sige yaw-yaw diha kay mao ni atong pangwarta. Kaunsa man taon ka oy? Ah, diri di ay. Oh, ni ma. Ma, nya maayo ra ka ning hilot diri na. Oh, ma, sa magitin pa nga kon nga kato napian ako kamot diri na ayo na ulian hasta diri sa tiil ng imo. Ano ni ma? Kinisad mo ako pahilom diri sa ring giubo ko kay magsikag bakbak niya oy. Nya ma, diri lang sa kamot kay di ma pwede gid nga kano. Nay, Dili pwede kilusod. Oh, di pwede basta daghan niya. Di sa pwede nga ano pa, di basig makuot pwede tumaba. Ah, dai sad ma. Maghuwat man ako diri sa gawas ha. Sige, mapadali ha. Sige. Ayo. Hi. Salad lang. Del merong customer. Pahirat ka. Agoy. Nibalik naman sa Thank you, lagi na. Nibalik naman sa dili nimo dawat og siksi. Dili sa nindot mga kuan ra mo mga kuba, Sexy mga din eh. mga batan-aw ka na mga Siksi, eh? tiguang. Ay, dili pa dili pa mo hikap dili. Uy, naunsa man yung taon ka oy? Ate Di ka. ka mo pili og customer. Dili lagi dapat kanang mga tiguang na. Kanang naman mga yun. bako, mga pungkol, Unsa mga paghilot anang tumingig. Unsa man paghilot anang pungkol nga may mga magpulian pa na. lalaki, mga tiguang nga babae, okay ra. Ate, sige na, ate, kay sabay nang kaayo sa kong Dili ang sagot. Ay, uy, ki, ang akong Uli na ron okay na nihog na ang ga. Mao gani ang akong yam yam. Gangi. Nagtingog sa gangis. May makapaayog mayo. Ka lang bayad pag bisag pila, te. Dawata na, dawata. Unsa man ka? Kahilot lang buti kay kinahanglan Makapalit ka sa mo chinchanso. No, nahurot mo chinchanso nimo ug katong pusilana nimo. Eh, kanang kinahanglan jud kayo te, pahilot jud ko te kay sakit jud akong likod te ba. Antakan te. Ha? Oh, Pahilot ka. talon te oh. Pahilot. Lingkod ari dai dool dool nako. Tama sagot ra ka. Dire likod na sa kay. Likod sakit kaayo dire. Ah. Ingon si mama kay bako kuno kay ko eh, pa Oo. straight ko. Eh, ana ram na, ana, ana. Oh, kana pala di jud ka dapat magbako-bako. Nya kanan pinaghilot-hilot ana. Pwede isdog lang tayo, sige na, okay ra tayo. Oo. Sus, kabalaka kay Ya, palilog ko kung dili ka lang. Sakit-sakit sa ah, dumo. dinhi. Hasta paan ako. Tay, tay palugod Paa. tay. Paano ba tay kay sakit kay tay. Dire kini. Dila dila tay sakit tay tay. Sakit. Naday pa ay babaw. Naa bila sa ubos. Eh, paspasitay, paspasitay. Nya. Dili bang paa tay. Ano dila paa dila tay. Ah, dara. Sakit kayo tay. Eh. Sakit na dire. Mana dai okay na? Wala pa, wala pa. Di pa lang kadako og gihatag ay ug ko. Nya, dili sa tikas tay eh, sakit sa akong paa. Dili. Anak ko ata. Ari ari. Anay dinhi. Sige lang. Kapal na din ha. Wika para bitaw na. Kaya man in town ani na human oy. Hoy. Hoy, ano gika-pick up na niyang paas akong anak? Matay. Lain jud ni ay. Lain jud ang hilutan na na. Sus tanawa, nagunsa na diha. Undi. Sige, na dire. Dili sisa. Hilutan. Napiang akong paa na. Napiang Kisa maron. Uy ay Imo kapuhan ron. Patakan niya kag hawid mahawiran na nimo dili mao din ha. Ah, dili ma'am, dili mang Mama, mo balik pahilot niya diri mo. Ayaw Lami jud nimo nga pakon sad. Ay ikaw sa ba-practice sad nimo ko na. Ikaw Ay, lang lang ka dai. Sila lang sa una. Oh, siya sa una Dako sa ma'am. bayad nimo. Ang sa bayad. Ikaw sa otro sa tanaw, sugot ka kay dako kay bayad ako ni anak. Manilot na siya mahilot man god kay lami kay makadagilot ba. Huwag pa sa kamao. Makita Awa ya kay gitapik nimo gusto ko kay gipanghikap anak. Gipanghikap. Unsa man dai kanang hilot dai ninyo, dili dai kapon. Oh, magpun nga nito yun na nang. Bisan asa man ang magiging. Ayun, ako man ang imo. Hikap na na akong bana. Wa man ka na natiwas, andi na ang bana.